ni kabuok? Pila ni kabuok so diri? 10 kilo. Oh. Pila ni kabuan? August, September, October, November, tulo. Ino tani kung ang gagawin siya sa tubig. Ako na may supply ng mga tubig yan eh. Nagpupo ko dari ah. Dili naguwang na dong. Dili! Salamat siya kay magulay namin okra. Nasa siya gamay nga tulungan. Nasa bata din guys. Hi guys. Hi guys. Woman. Silihan diri para ni siya sakol sa tinuod.